Sa lalawigan sa Bohol, sa bilangguan magbagong tuig ang tulo ka suspek human masikop dito sa lungsod sa Dawis, human malambigi sa illegal nga drugas. Mo kantidad sa tunga sa milyon de pesos ang balor sa ginudaang shabu nga nasakmit gikan sa tulo ka mga tao atol sa bypass operation sa lungsod sa Dawis. Gila sa Philippine Drug Enforcement Agency Bohol ang mga nasikop nga silang Judilyn Patinio Perficio, 41 anyos, Andrew Jess Abanto, 37 anyos, ug Joey Patinio Perficio, 40 anyos. Nasikop na sa miaging tuig silang Joey Perficio ug Abanto apan nagkagawa suman mapaubos sa plea bargaining agreement. Gihimo ang operasyon sa barangay Tabalong alas 9 kagabi. Gila ang mga suspetsado nga high-value suspect nga magatubang og kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.